Anyang laki din! Sige, piling. Saan mon abayadan day tagatangam ko maatuyo? Kukwa mon. Saan kun apabayadan? Anya ko ta saanan, bong? Bayada ka? Apay, baknang kaya? Ilibrik nga rudkan ka. Uy, ado ti kwartak. Iso abayada. Anya lakit din ay piling. Ilibrik nga rudkan ka. Apay ka di nga ipilit mo nga ilibre. Kunamlan ado ti kwartam. Kuang amin piling. Agayatakan ka. Iso nga ilibrik day tagatangam ko maatuyo. Sika, agayat kanya? Ay na, bong, pagan ano ka ngay mo? Di kan to pa digdigos. Ita, ibagam nga ay ayatin na. Ay, agraraman ka. Ha? Jak pagtatako ng taglakla ko lang itituyo nga ang dom. Hoy, bong. Bumangon ka man dita sofa. Di ka pa'y nagbuggo iti sakam. Sakbay ang nagidda ka dita sofa. Bumangon ka ditan. Anya lakit din ayan ni nanang. Disturbo kayo. Inka man nagdigos, tagatuyo ka. Siyempre, aglaklako ak iti tuyo. Iso nga agat tuyo ak. Aglalao kan ti angot mo. Agat tuyo, kan agat lingot ka. Nagagatak amin nanang. Iso akas to iti angot ko. No nabanglo ka, ay mangipasimuda agday ta asadot ka. Anya? Wenmat. Kitaam ni Cardo akaruba. Nagbanglo ti paywod na. Ngamawan mo trabaho na. Tadimot nga rod manggad. Pakpakanan lang ni nanang na. Nasaysaya at mutlaeng no nadalos ka iti bagem, bong. Uray no tuyo ti ilaklakom. Basta nabanglo ka kuma. O, di mayat kuma. Wen ka di nanang. Agdi ko saktulat ta. Anya lakit din aya. Uncle Bong, inka man na naglako iti tuyo? Wen, kaanakan. Naisupot kung dagiti tuyo alakok. Isurusuro ko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok apang free taste. Free taste at tuyo? Una. Iparaman ko kadakwada tapno gumatang da. Anya? Adun ti sukik. Iso amalako adagos dagiti tuyok. Ket inka nga ro den nagdigos tapno nabanglo ka nga aglako, uncle. Sanen. Agat tuyo ak tumutlaeng. Apay ka di mo kaya ti agdigos, uncle. Di mo lang matultulad ni tatang ko. Inaldaw nga agdigos. Manaktakla day ta. Apagbit lang mati agdigos Nagadulakat nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigos aktulat ta ka di. Tuyo! Kumatang kayo iti tuyo! Kabarbaro at tuyo! San una yan apgad? Adda pa'y free test na! Oy, umay ka ditoy. Sika nga glaklako iti tuyaw. Hindi banda. Ay, inak iti ayan tilakay. Tata, gumatang kayo ka di tilakok at tuyo? Wine. Mabit lang tayo disok ti basket, tata. Aday tata. May salang klase tilakok at tuyo. Naimas kadimot lang day ta atuyaw. Wala tata. Nabanglo no ipritom. Sakit saan unay anaapgad? Sigurado ka. Wan tata. Mabit lang taalaak tay free taste. Ha? Adda free taste na? Adda tata. Insupot ko ti free taste. Mabit lang taalaak dito'y basket. Ato'y tata. Sige. Mangpidot ka itiramanam. Ha? Sadan. Gumatang iti kagudwakilaw. Basta sigurado asaan anapgad Saan nga ro, tata? Na. Apay akas ta ti payud mo. Nakaalalsem ka. Ken agat tuyo ti payud mo. Ket gagangay Taglaklako ak nga ro iti tuyo, tata. Saanin barok? Saanak gaya magumatang? Nadismaya ak itinalangab kuken ka. Agdigos ka kumapay Sakbay nga agisursur ka itilakob. Alakit din tata. Gumatang kayon iti tuyo. Ay, sana ko na gumatang.
Jak magustuhan ti payod mo nga glaklako. Ala, inkan, tanadismaya ako na gumatang. Ha? Kundi pa fritis kapay iti impritom atoyo. Jak kayat aramanan. Adak manen, piling. Umay ka manen ikan iti tuyo. Sana ka gumatang iti tuyong bong. Bagak aya agatangam. Ilibrikan ka. Nya? Ay, saanon? Ingkakat isursor, tay supay ti ganan siyam. Ilibrikan ka, piling. Oh, atoy. Kwa, bong anya, dirit saan kanwan? Saan ka akayat? Amok nga gusto ka kanya. Apay ngay. Saan ka nga rod akayat? Nala, ingkakat isursor day tatuyom. Awatem nga rod da ito isang asupot, ta ilibrikan ka. Saanan ko nakmat? Ilakom kit day, ta isupay aganan siyam. Tapno da igatang mo iti shampoo kan batsop mo, tanay, hay. Kasla di ka makagatang iti sabon mo, iti kasta nga itsuram. Ay, ado ti sabon mi anabang lo. Nagangot ka mat. Pwe. Gagangay taglaklako ak nga rod iti tuyo. Ala, ingkan, ipanaw mo day tatuyom, tadyak pagtatakunan. Di mo kayat o relibre? Dirit saan kan bong, jak mairusok asidaan tilakom. Ngamin, narugit ka iti bagim. Kayat nangarot asawan, narugit mo tilakom. Anya? Ngalain kan, tauray ikanak iti libre atoyo, jak matla awatan. Amom ka di, adya inted mo idi atoyo kat saan ko asinda. Impadawat ko di takaruba, tas si daan dagitay aso da. Anya? Uncle Bong, apay nakalidliday ka dito yung sirok ti mangga. Ha? Ako kaanakan. Amo ko nangkel. Siguro, nabasted ka niya. Na, imubingan ka? Ngam amom tinabasted? Apay, uncle, nabasted ka? Ha? Kasanungat ngamin, nakangangdod ka, uncle. Anya kamutin ka, anakan? Ay, no saan nakalang nga anak ni Kasinsin Pidring? Amangan no matapiskan? Relax ka kadilang, uncle. Ngamin, ibagbagak lang tipod no. Nita, sumanaupay lang. Agawid kan, panawanak dito'y sirok ni Mangga. Amo, Uncle Bong, no kumatakas la ka kinitatang ko, ado kumati chicks mo. Anya? Hoy, Bong, kasla imbagam meten nga ado ti chicks ni tatang mo? Jakla mo ngam nabanglo ngamin ni tatang ko, uncle. Kundi pumada pay, kun kanayon ngagdigos. Iso akay kayat day jay pagtrab-trabahuan na. Kay kayat ka no ti chicks. Imubingan ka, ngam amom dagita nga ibaga. Naangdod ka ngamin, Uncle Bong. Agat tuyo ka, iso anabasted ka. Anya kalakit din ay aboy. Sa anak anabasted? Di ka naglibak, Uncle Bong. Nabasted ka, iso analiday ka. Tiaramidem, agdigos ka kanayon. Tapno saan ka nga agat tuyo? Anya ti ko nambong. Mangipapudo tak iti digos mo. Wananang, tainak man ija istor ni Miling. Tainak gumatang itinabanglo a shampoo, kan nabanglo a sabon. Ha? Padasak man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni Boy aka anakak, akay kayat ka no ti chicks ni tatang na. Gaputa kanayon a nabanglo. Ha? Iso atuladak man, nanang. Husto ti kuna ni Boy. Agpabangluak, tapno sa anak a mabasted. Ha? Na, anya kayo matinanang? Kastalatan ti sungbat yo? Kwa nga main, bong. Nanaknakam nga min ni Boy ngam iti sika. Anya? Mala, ingkan gumatang iti shampoo kan batsup mo. Tagi dadangak iti digos mo, bong anak ka. Apong,
Kitaan nyo ni Uncle Bong, oh. Itay pa ijay sangot ti sarming. Kan, nakapulas mat. Wan nga rodo, boy, apok. Italaang anakitak nga insuot natay na bayagan a ginatang ko akabarbaro a pantalon kan t-shirt na. Nasaya at launay ata nagdigos. Sakit kundi pa bang lupay. Papanan na nga ta. Nalabit ang mapadagangkat itila ko na atoyaw. No apay amas kay kayat na ti agisursur iti tuyaw, ngam ti mangsapol iti panggedan na. Kay kayat na kano tay bus na ti bagina. Di na kayat nga damang mandar ken kuana, apong. Sa baagay nasaysaya at anday ta apagkwartaan na, ngam ti awan apulos, wano agis istambay laang. Oh, day jaya na, apong. Rumwar sa amatin ni Uncle Bong. Inakasarita. Uncle Bong, nakapulas ka ah. Kun kasta unay ti pormam. Sakot nagbanglo ka pa'y. Nagbanglo ka talaga, Uncle. Wan, kaanakan. Papanam nga minaya. Inak agsapol iti pagsaya atak ah. Agsapol ka iti balasang? Amangan numabastad ka manan. Oho, tila sa asawa mo't boy. Ala, inakon. Ala ah, agan-anad ka, Uncle. Good luck! Sige. Tulungan ka, Bong. Ekang ka pwestom, pagtakilakwan toyo. Agyamanak, Mr. Go. Etel ko basit pwesto kan ka. Pakamu kan mang palawa. Kan basit lang abang mo. Gapo masya na kan ka, Bong. Agyamanak unay, Mr. Go. Kan, amom, natal ka ita. Natal ka gayam nool no sampakim. Agyamanak manan, Mr. Go. Sige. Tulungan ka malugi pwestom. Ay na, agyamanak unay, Mr. Go. Nasaya at launay no kasta, Bong anak ko. Saan kan nga agisursur iti tuyo? Taaddan pwistaw. Wananang, umdas day jayan a pwesto para kanyak. Agurnungak, para itidakdakkel a negosyo. Ay, wan anak ko. Ay namaragsakan ak unay kan ka. Naimbaglangan, tanasayat a tao ni Mr. Go, apagang angkatak itilakok atoyo. Ngamin, inikanak iti pwesto, nupay abangak iti binulan. Ngam basitaeng. Ngala, pagyamanan tano kasta, anak ko. Bong, hinawis ka dito yung restaurant. Tayam amok kan ka anak ko. Isukim. Kumusta, Bong? Nasaya at met, Miss Kim. Naisim ka kayam negosyo. Wen, Miss Kim. Ket pagyamanak, tadaim pa ni Mr. Go a pwesto. Okay. Tulungan ka, Bong. Palawaan ta negosyo. Sige. Kaya ko agbalin kayo, bisplen ha? Kaya't ko bisplen ni Bong. Kapo, nataal kan nabanglo. Ha? Pagyamanak ha, no kayat nak a best friend, Miss Kim. Pakaidayawak unay. Unanang, kasla makarik na akmeten iti ayat kini Miss Kim, nga anak ni Mr. Go. Ay awan dakes na. Nulakot kayat da ka ama ikamang iti pamilyada. Sapay ko mananang, agayatak at talaga kini Miss Kim. Kasanaw tay balasang ijay daya akursunadam. Ni Pileng. Awanin panagayat ko kenkwana nanang. Ngamin, makaipas ti balikas na idi kanyak. Ah? Iso nga ita, ni Miss Kim ti kayat ko.
Tanasaya at ti ugali na. Nana, kaya't ko kumakasarita ni Bong. Agkidawak iti pamakawan na. Gaputan na amiris ko ang madidagiti imbagbagakan ko, ana. Kasta ka, day. Adda ka din ni Bong, Nana? Awan. Adda ita ija pwesto na ija tsindaan. Unyag paiso, nadamag ko nga dagaya mon pwesto na ija ili. Wan, kaya nagbalbaliw itan ni Bong. Nataer itan ti anak ko. Unya rod, Nana. Nakitak idi ija istor ni Maria. Ngamjak nagpadlawan. Mala, no kayat mo makasaritan ni Bong. Mapan ka ija ilay, iti pwesto na. Wala na, mapanak itamat laang. Ne, pudno gayam tay kunada nga addan pwestom dito tsindaan, Bong. Wen piling, ket kaasin ha, tadumat ti gumatang iti inaldaw, ken adda pay agangkat dito iti lako da. Kasta? Mayat dagitoy lakok atuyo, saan unay anaapgad? Adda madlaw ko kan ka, timar ka. Pagyamanak dayta ako nam. Uy, sumarong karkamutin ay di balay. Ha? Bong! Ada awit ko makan. Dito itan pwesto mangan intonal daw. Wen, sweetheart. Piling, yamamuken ka ni Miss Kim. Kaayan-ayat ko. Inayat nak, ken dinak pulos pinabainan. Nga uray sa bali ti payud ko. Ang amita, nabanglo akon, tainaldaw akon nga digos. Kumusta, Piling? Napintas ni Miss Kim man niya, ken nasaya ati ugali na. Kaayan-ayat mo? Wen, piling, inayat ka idi. Nga makaipas ti balikas mo kanyak. Isu aga po iti dayta, inkadang ko abaliwan ti wagas ko. Ket saya atek ti biyak ko. Tapno awalin ti manguyaw kanyak. Ha? Ni Miss Kim ti adda aga po na ang nagbalbaliwak. Gapu ta ay ayatenak. Kasta ka din? Isu nga agyaman iti makaipas abalikas mo kanyak idi Gapu ka dagi jay. Inkadang ko ti agbalbaliw. May saday di akarit kanyak. Isu nga ita, kanayon ako na nabanglo, ken nataer. Isu na inlove kanyak ni Miss Kim. Ket ita, naragsaka ko ni tibiyag ko, nga oray simple laeng. Sorry no, nasaktan kay di, Bong. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawan na. Sapay ko mata agtultuloy tiragsakyo kan ni Miss Kim. Kinapod na. Apalak ni Miss Kim. Gaputa iso ti inayat mo. Ngamin, nasayaat ka atao, Bong. Sorry, iti kalabas. Ay, anya laki din na ya. Saan gamay na nasayaat nga gisawang ka iti makaipas abalikas iti pada mataaw. Ta di mo amaw. Nuan yan to ti sumarunaw ang mapasama. Anya laki dain. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay ang pakasaritaan. Anay tampaw. Dito'y drama tayaw. Anya laki dain. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti John March YouTube channel. Ang yaman kami itingkay panang tarabay. Anya laki din! Mano abula na asaan nga agpaspasyar ni Imelda dito'y balay alakay. Talon na bulan. Saan nan amalagip dagiti naganak na? Ay, kat bayam Mano mga mingay dagiti anak na nga sa asikasun na. Tikon amkit day, no naragsak ti biyag na, saan datan amalagip? Ay, gumura ka man na kunakaon. Uray kumabot no umay na ipasyar dagiti apo ko ta dito'y balay. Kit agis eskwela da. Sapay nagdadakelang dagiti manaw.
Isagsag anak dagijay ka no umayda pumasyar. Ngampulos mo adida makalagay. Nabartak ka manan? Ito lang mata. Anya nga italaang, minalimkan nga agawid anabartak. Ay, di na man ban-ni ka sandito ay. Ha? Kaguram ti mabanikasan, kat aramidam at tiyak kayat. Aglesi ka man din na bagnak na. Saan ka makaunag? No di mo iyang wat kanyak di sweldom. Sweldok. Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Ayan di sweldom. Kaya man na. Nangibulsa ako niya sweldok. Naa, nagadun abulsam ti kap-kap-kapam. Nagkatulag itin aya. Madmadla mo. Natamangay ka mo ni. Naa, indulin mo di tabag mo. Wen, mga no mapukaw. Ala, darasam, iawat mon kanya. Agure ka man na. Hindi ko lang makaura ka. Nagbayagan, kat mapanak gumatang itibagas di ta kantina. Dito. Naa, 150 lang da itoy. Ayan jeda dumangay. Yawan matan. Da itoy laang. Ora pampagam dati bag ko, awanan. Apay aday itoy laang. Nagbalik ngamin. Nagkunang agbalik ka. Saan ka man nadamag-damag lang? Magkaungat ako na eh. Nang ipanam jeda duma ang kwartam ko na. Apay aday itoy laang tinabate. Napan ka gaya man gimatang iti bagas? Di nakapay inuray taggidan ta ko ma. Ay, wen ata ni malaman. Day tala ang tinginatang mo a bagas? Isulaang mo ngamin ti adda kwarta. May sa kilon sa laang mo't day ta. Wen, mare, may salaang akilo. Imbag kan ka ata may san sa akabantig atangam. At dapay nga tala ko dali ta kantina a bagas? Adda pay. Ado, saan ka maibusan? Kasusweldo nga minilakay ko. Iso nga gumatangak iti ado. Imbag kan ka ta kumpleton sa tisweldo nila kay mo ngayawat na kan ka. Medyo. Apay si ka? Saan? Ay, jak nga rod ang muno nang ipanan nila kay ko iti sweldo na. Ta nagbasit laang matiyaw awat na kanya. Addan samot chicks nan. Arak ati pangigas-gastusan na. Unsang agpaiso. Kat nung minalam nga agiinom da kadagiti ko kumpare na. Artak mo't nga may na nila kayo mo, mare. Paano ako nagtrabaho? Mapan ka agtrabahon, kat no saan ka pa'y nagdigos. Saan eh? Adulamin na ito, tigos-tigos ito. Sayang ti sabon kang tanong. Agat-arak ka. Anong lang mo dito, ha? Mapana ko? Oy, saan ka manin nga aginom inton madamdama ah? Mabartag kan tumanin nga agaway. Neng, si kang magayam day ta nakaigam iti flashlight, mare. Apay, sa di ti papanam. Ay, biro kag nila kay kumare. Tani, awan pa'y. Saan pa'y anagawin? Saan pa'y nga rod? Nalabasak ita ida kadagiti ko kumpare na. Agiinom damat ijay igit ti kalsada. Aya. Ang amrabi una yan. At dadapay nga ta ijay naginumanda. Ay, mapan ko man kitaan, mare. Sapay agkirom-kirom na ita flashlight mo, mare. Awan samot bateryanan.
Agreeing ka ditan. Ano yung orasan niya? Alas 10. Ah, Jesus, malahan daw ako na. Talaga analadaw kan. Iso asaan kan abumangon. Mabana ang trabaho. Amom, no apay anaaldawan ka anagreeing Saan nga ron? Nakaturog ka ijay waiting shed idrabi Imbag adadagiti tanod anang tulong kanya. Iso dati nang ilugan kan ka iti tricycle. Iso anayawid ka dito balay. Kasi ka ang tinapasamak. Gapo iti kinaartek mo. Uray sa dinulatan ti pagturturugam. Isong nga giyam-yaman na kang kabakit. Tinyawid na. Ay, artag ka talagan. Unay kan. Ni. Apa agsangit ka mo? Ay, dakon manusan ti kastang ugalim. Saan ka kading agsangit? Tamang nagda ka dagiti karuba. Ang mga panunutin da. Apaspasangitin ka bakit? Sakit ka ti ulo. Ay na, hindi ka nag-iisa kumari, Imelda. Ado kayo amisis nga problema ka dagiti asawa da amamartak diti lugar tayo. Ay, adda ka di maibalakad mo kanyak, Mare. Anya ngayon mo ti maibalakad ko, kumari. Katkastamot lang nila kay ko. Di mo ay mangag. Ano agap-apa kami, kaday tala kinaartak na ti pagap-apaan mi. Sapay babasit pa'y dagiti anak mi. Uwan nga ron, kaasi damat. Pasaray awanan ti mabati iti sweldo na. Taon-unaan na agastusan ti bisyo ng arak. Tay ko nakarudgan ka, hindi ka nag-iisa. Ado tayo akas na ti problema na. Ay, ma-stress ak unayin kinilakay ko, Mare. Ay kat at bakasyon kamot ngamin asag paminsan. Tapno saan ka ma-stress? Aywan anya. Nasaya at day taasing-asing mo, Mare. Nagbakasyon ka ko ng bakit? Wan, iranak a bakasyon dagiti ubing. Ay, nasaya at mo't ano itugot mo ida. Kasta unay ti isam mo. Nasaya at man kami, nagbakasyon ka. Taday tala ungit nga ungit aramidam. Gapo ka. Gapo iti kinaartet mo. Iso ang maestresak. Iso nga ron nga agbakasyon ka. Naragsak ka, tanawayakan ton nga aginom, aging gat kay kayat mo. Apay, nga ita kayo laeng nga imay nagbakasyon. Ay, ma-stressak gayam iti balay nanang. Paka-stressam kumamot nga yan ako. Ay nananang sa inyon adamagan. Sa bagay, kasta akmut, idi babasit kayo pa'y. Permimut ang maistresak kinitatangyo. Di laman ni bagbagam ditan. Pudnumot puro sakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Mala, ingkakit agtiliw iti manok asidaan tayawn. Wain, mapanakaon. Partyam tumatan, tani Imelda ti manglutaw. Imelda, anya ti paka-stress ako naman ako. Nilakay ko ananang. Apay nilakay mo. Adda babae na. Ay, jakmat maanawang aginom iti arak nanang. Anya, kanayon matan ang mabartek nga agawid. Kaano kasta mo't idin itatangyaw. Ha? Ni tatang? Ay na, permi mo't iday ti kinartek na. Babasit kayo pa'y ngamin iday. Iso asaan nyo nga amaw. Saan matan ang mamartek ita ni tatang? Dagayam inaramid ko kunkwana, asaan na amalipatan. Anya day tananang, ang mga numabalin mat day takin nila kay ko.
Nakaluto ka yaw. Mabising ka naw, dagiti apukaw. Untatang, isagana milaangan ti panganan tayo. Ay, ibagaktukan ka, madamdama anak ko. Ay, pare. Nabartag ka manan? Saan, Maray? Ay, imbag ta makaawit ka pa Saan ako ba'y gaya man na Bartek? Iso, nakawid ako ba'y? Anya ti imbilin kan ka ni Mari Imelda? Daya, ako mati malagip ko nga imbilin na, Maray. Ay, inayan. Imbilin na kan ka saan kan nga umininom. Patsya mo dati nga babae. Kat no imbilin na kanyak, akita-kitaan ka. No aginom ka, kabayatan ti kaawanda kadagiti anak yo. Ay, kasan kan tulatan, tagtagari Maray niya. Kat, alangan mo't no jaksong batan no agdamag kanyak. Ni Maray mo, kasalasan ta mga garuban wasta. Ibagak atipod no makit-kitak. Abigat aldaw malam, tunggal makita ka, nabartag ka. Anang, nakaturugan ni Tatang. Talaga ang basapa amat maturog ni Tatang yaw. Kunayo nga artek mat idi ni Tatang. Ay nawan, perme iti kinaartek na. Anya nga'y tinaramid nyo, ta nagbalbaliw ni Tatang. Sinurot ko jay balakad idi, day diinang kaw. Anya nga'y day tabalakad na, nanang. Tunggal mapan ko surutan idi ni Tatang mo, iji pag-iinuman da. Amaw no anya ti awit-awit kaw. Anya nanang, badang. Atidog abadang, kaas-asa. Ha? Naarami dyo na ita? Wan, padasamot akin nila kay Mau. Barang isaw didenggan na. Ni kumarik na Imelda. Nakalukat mo't tan jay tawa ti balay da. Kan ora jeri daw da. Mare! Ha? Ay, nakaawid kayo, Mare! Wan, Mare. Kunak man no inton sumaruno alawas ti panagawid yo. Sinapsapa min, taagen rolan dagiti ubing. Saan mo nasangputan nila kayo mo di tabalay yo? Ay na, ado abotilya ti arak tinasang putak, Mare. Ay na, ibagakon kan katipod no, Mare. Kanayon nga agawid ang nabartak ni kumpare. Sa nabali, Mare, tamapan ko surutin, ije pag-iinuman da. Surutan ita? Wan, Mare. Kat ibati nga ron aray taawit mo abadang. Ay, nagatid daw. Kasapulak da ito'y, Mare. Ay, sus. Anya ti mapasamakin ni pare nga, no itugot mo day ta abadang. Salak pa yan ang Bartek, kagadwa. Aginom tayo pwede. Kakaiso ng awan ni bakit ko. Sika talaga, kaputawan ni misis mo, naglastog ka. Mabayag pa yung agawid ni misis ko. Imbag ka man, tawan ti agungit ang misis mo, pare. Nagkunang awan, Imelda, bakit? tumakder ka dita, kagawid ta. Nangalaan na nga taday ta, kas-asa ba lang. Nakamamak, pare. Tumaderkan, mga may ramang kami dito eh. Ay, uwan, bakit? Agawitan, sa anak mo't ka na Bartek. Ha? Nausawan ka na dagos, pare? Manyalakit din ni bakit ko na yan. Agawitan. Ay, uray gayam no kasano ti kapigsam nga uminaw. No inayaban na ka ni baka mo nga nakaigam iti badang. Hay, awan maramidam, pare. Bakit? Abay, lang datakam na ito yung natadong abadang.
Impadawat day ta kanyak ni nanang ko. Nakabutang mo. Makapanervous ka. Para ken ka day ta. Ha? Para ka na. Jay kunakken ka. Isardeng mo di mapanagin inom. Adda armas kon. Ah. Ay, oo, isardeng kong taginom. Bakit? Anyamot na. Rumbang lang. Ha? Natademday tabadang ko kunamsa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, san arumbang amaikan ititawid na day abaldang? Tawan mat asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Ito tayo latamot aja rumbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat no kastalaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtit iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ito nakasasa o manong. Sika tinagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agong ko. Iraman ko daytoy pingping ko tapno ad-ad na apo min kasa. Hoy, baldang. Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi kung hindi tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minin ay ti manalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Manalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a manalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo di tawid ko ta ilako. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumitang ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak daytoy agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosef, agmuuyong kan samot ay. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, santo... itadyon jay tawid ko, period! Oy, Pedro, makikita mo ka rin dito lumabas. Ne, ni Baldang tata. Apay ayang? Balasang pa ta.
Uray iso lang ang tinabati ang babae dito yung lobong. Jack Arman, tata. Ah, kaabay, Mat. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray ata nalawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mag. Sayang mo dahito kinatair ko no iso lang ti masawak, tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Nay, apay ilakla ko na ya. Wen, kasapulan na kanu ti kwarta. Nakamuan na pangan-anwan na. Ay, nung napindas ko siya akong ti gumatang di tadagana. Awan to mga min pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anatar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangitan? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung bagbaga na idilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ay bagbagam. Ipagbagak lang mata. Apay ama sapul nga gungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iji para daan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparito kay. Wala ko manusan mo nga ituloy dahil ta planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga roda. Tapitsuran ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala pakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan ngay ti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay, ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Kuha nga min tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Ha? Diyan yung agyan? Siguro tata. Nauman dito lugar sa'yo. Ibagba nga min kini Pedro nga arman na ka. Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak malam mo. Awan sa amutin plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo ma. Nuapay ang nagpili nga may nagtibabaro. Dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimad la umawagan. No kasano ti bagbaga na pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na. Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minon, tatila malaglagip na. Diyak man amo, no niya ti pinagninawan daken kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad nga min unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gaway. Tapos saan tayo amarit na tibanog tayo? Ay, kawa na. Anong san tayo magmag na dito abot-abot adalan? Sagat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw, dadadanin na layo. Di balay me. Tagay mato ti danaw mi karayan. At sumungad alungan.
Huwag nagpasok. Kailangan makita na pro aba na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparsakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan nyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak dyan plate number na. Apay, sa dinunti pa na mabigbigat. Simangbot ka nun kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Isu ang mapanak man. Si mangput gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, amunakan, tas sumaruno ak. Ew! Ew! What's that? Iw-iw ka nga iw-iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Now na is Vanessa. Ne, pimintas ka mat nga agpay suadin ko. Saanan alugbap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunakan ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din o di mon amuti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikinaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasak kon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo, kaya takdagita nga agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. Nung ay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Wan nga rod, kaslasan mutan ani Baldang day taragawid. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro, aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang, Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga iti nga na ita. Nagpudaw pa ka raw. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan nagkalong nagsidsida iti kong kumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya ay nga ruti sida ang Baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmad tinagan ko. Isu nga ruti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa.
Ay, kat ibagay mo Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, nuag sida ka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man ninyo sigod asika baldang? Ay na, naragsaka kun no anyaman tinagbalinak itamanong. Jak kay atin asublyan jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumot yung tagreklamo akaaruba. Tapay ko mga reklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Kunamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita panawan. Nya ka ta pa nagsungsung batin deta baldang. Patin samot ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan bak nang tikayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga ruter aramidam dito sangwana. Pumanaw ka na. Unay mo't ang makapadismayan dahi ta panagsasaom, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot tapi mangit ka. Kapoy ti dahi tang ugalim. Anya! Baliwam dahi ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na kayo ni baldang. Ay, kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrupropan to nga ililina na. Ay, kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ruday tati kunak. Anya lagi tinayada ito inaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakita ko man yung post mo iti Facebook di na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo a pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunak laki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak ngamin ti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Oh, makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan, idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo, idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak ngamin ti kabsat ko. Isu anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka, kit agpasyar ka mit tapno makarelax ka magitsag paminsan. Saan napasigla trabaho, tapno iwas stress. Wan amat peryang.
Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa lang. Ngam nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit piring amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga man ka nagasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaol ka iti aldaw. Salbag ka kiti. Ay inayan ito. Itang ka man lang. Anya lakit din. Isuan na sa paak nga imay nana. Tada ti umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin apos ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da di apiryong. Kan amin mat apos ni Piryong. Kat agkom-comment ni Berta. Kayat asawan da ita. Adda ilimlimod da, a relasyon da. Ay wala na. Ilimod da talaga tadamot asawa ni Piryong. Anya, hay talaga day jay aberta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin kat. Sa bali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yang nagawid ka pa lang, sarya? Ha? Apay ngay, akas tamutin ti bagbagam. Unang lagi din, makiturog ka ni Jayan ni Bakit Piring. Tag-chis-chismis kayo natin nga agmalmalam, agpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan, tiriri amang ko. Ngaputasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichischismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laeng. Nay, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apa anak ko na yun day tanan na? Kuno dagayam limod a relasyon da kin ni Piryong. What? Kasaluyo ko mamot ana ibaga dayta. Kan may san ama pasamak dayta. Tas si aasawa ni Piryong. Oh, isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw tinakaibaga kanya iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka mat gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti tersena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Piryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daaw mo tinday ta at chismis? Kanayon ka no ngamin nga agrireak ni Piryong iti pus mo.
Kan kastagamat ka no. Uray si ka. Kanayon kamat ka nung agriak. Iti pos na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Malagi pa pandamot una yan? Amumat ni Saria. Ugali na dayta, idi pa'y anggad. Ay, paiman day di a babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinang ibaga kada kayo? Nga addalimod a relasyon da peryong konberta? Embaga kon Anya, sabagay, awan parikot iti dayt na gaputapod numot. Katuan, iso abay amon Kita ekman no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumal. Unay nga iti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda kay papanan naman. Amumat iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa addan asawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya laki din na ya. Isungaro day tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Iso asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumat gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana po no. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaulin da. Nasaya at mo talagran nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumor ni bakit mo? Jakmat maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare? Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga dalimot a relasyon may kinipiryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumad. Pasensya ako man mare Di ka malanagan. Tay bagak no sumangpata kay balay mi. Pagbagak man ta sawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarum na kaniberta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya? Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayjay a closeness da? Anya lakit din aya. Ipapilit mo tamom. Makamuka man lang. Salbag ka kikay. Ay na, makapaulik at talaga dayjay a Berta. Tapay. Kasta unay ka no apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas gilaang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod no? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Ano?
Anya lakit din. Ay, Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? ha? Abay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na ray tang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na. Ngam sa baling amin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adday limlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook ket agreak ken kastamat ken ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang rod, no saan apod no day nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno dagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunak manen. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Ay, nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day taken kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabang bangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay, wana. Barang isuti pag nakman na. Tiyawanan bain. Ay, na po. Umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang, mare. Tapno agnakam ako na. Noog na ka ma? Ngam kasla saan mitan? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Le, apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay. Anyan na masama ni tangiwat mo. O, nun ba inday di aberta? Nagpudo tingiwat na. Yung baga na nga hindi kalman nagkabibaw ko makano tingiwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya? Ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmeng. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa riya. Bangking nangiwa mo. Anya laki na mo tatang nangiwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayaon, di pa'y kat kastamon nga agsaw. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidom. Ingkalangan agkidaw iti pamakawan kan kwa na. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin atataw anapan mo ing chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day takin baba, ayawanan na. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan ganto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na. Magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbaganakin ka nga graman na ita akin baba nga iduldulin mo katagkabibaw ko ma. Di awalin Anyan hakid din. Si Kaki Gingot.
Kasto lang ako din kiniwat ko. Nung kasta kailangan mo tiwagpagam. Ho! Gunggunang kunak manen, salbag agad di. Awan ti maasyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti baganda. Gaputa amudat ugalim. Anya! Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod. Akasasaad ay tangiwat mo. Salbag kakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa nga kastamot ang itsura na tangiwat mo? Ha? Pangaasin ko nga mo san ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan. Nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan ka manggagamot, anya? Di ko naklaang, sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklunyak kumari. San ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahanak unay. Husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka mat asigod akas ta? Halan ako mare. Ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasinok ka. Ay, apo, dahil tanto magchis-chis-mis-mente among mga aramid. Oh, itatamaya na tangiwat mo. In ka man nagbiro ka na, ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas na ngaramid mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanan atay tangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kayo. Puno mo ti bagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Huh, day talaga yung ti pagnakmam. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anamimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.